Yan, hi, hello mga kabisaya. So, ang atong drama karon maghinapos na kining ikaw siya ako ug si Danny. So, nindot na kayo ang maong mga sugilanon. So, ayaw ninyo kalimti ang pagpaminaw. Ako na ni siyang himuon og kada adlaw hantod nga matapos mga kabisaya kay nindot na kayo siya paminawon. So, baniko ninyo sa pagpaminaw sa maong drama. Ikaw, siya, ako, o si Danny. Dili na ito ilangan. Ato nang isunod ang intro para magsugod na ang maong drama. Let's go. Love. I love you. Lust. Family. Ako siya. No! Ako siya! Ilog mo? Ako'y nakauna na niya. Kinsa kanila ang makapanag-iyan ni Danny. Huwag kay tahod. Muna'y akong pagi sa pagpakita sa akong pagtahod sa usak kakabit. Oh. Binuto na ang imong amahan. And so, kining kabit nga imong giingon, mamahimo mo na onyang legal nga ikaduhang inahan. So, R-E-S-P-E-C-T. Respect me. Uy, ikaw! I'm sorry. Sa tanang tao, ikaw ang gituhuan ko nga mutawad o mutawat na ko. Ay suod ti kang higala. Pero mahal ta ka. Tukay na. Enough! Nagilog mo sa ako ng ipanag-iya! Ako ang tag-iya ni Danny! No! Why bisan usa ninyo nga nakapanag-iya nako? Dili ko butang na inyong panag-iyahon. But if you want me, win me. I know the years are showing. All is fair in love and war. Apan sa gubat sa gugma, kinsa maka amo gawas nga mananaw. Ikaw, siya, ako, ug si Danny. Tagsulat Martes Parba Albores, Direktor John Caraca Pujanes, Spener Joel Bense, Recording Editor Randy Tayad, Soundman Alwin Nakurda, dalit sa RMN Drama. O karon sa sumpay ni nagpustang sugilanon, ikaw, siya, ako, og si Danny. Maybe all I need to know. Hey, Miya ka na dito ni sa gawas? may kikasulti lang ko. Nga akong best friend. Ready ka na? Ha? Ready? Ang ano, mamaya na ba tagikan din sa resort? Sadly, yes. Pero, may mahinungdanon tang atuon. Ug kung man ini, wa na isibisan kinsa nga makailog ni mugikan ako. Danny. Ha? Ngano, asa matita? Unsay mong buhaton, ha? Pakaslan ka. Unsa? Baby, will you marry me? Oliver. No. Danny. Dili ka?
Ngano? May... Hey! Relax. Baby, kalma. Natans ka. Dili bagay ni mo. Human ko nimo balibari sa akong tanyag ng kasal, imo kong pakalmahon? Baby. No. Dili tinhi. Kundi adto atubangan sa pari o sa huwes. Manibisan kinsa nga makahimos pagkasal nato. Oliver. Ipakulpaan ko nimo da. Magbayad ka. Magbayad ka. Willing na akong mabayad for the rest of my life. Kung ingon lang ini katamis na hawak akong mamahimong bayad. Magkalangay ka. Kinalat ang lakaw. Dinalian ba di ay na? Makapaabot pa na, dali ba? Yes. Pero kini, Uy! dili na. Gagasa ko ni mo. Asa ko ni mo dada? Sa kwarto. At unless, okay na nimo nga anihita din sa tuwas maghimo og bata. Onsa? Game! Insulas Oliver! Swan. Wa ko may baw. Agahi ka. Isa ko sa pagwato. Agahi ka? Wa mo'y makuha gikan ako. Kay wa ko may baw kung hain sa Oliver ka ron. Di ka gidel sultiap. Di kang sultiap. Sige. Pailungon ta na lang ka. Pailungon ta na lang ka sa dayon. Saan ko na ba? Ikaw rang iputol sa imong dila. Aron, magpakahilom ka na lang yun hangtod sa hangtod. Ayaw. Pugi sa mayo. Ug niya kopte ang naong ug bukha ug pugos ang iyang baba aron mapagawas ang iyang dila. Ayaw. Tabang! Pugi na siya! Tabang! All is fair in love and war. Apan sa gubat sa gugma, kinsa makaamo gawas nga mananaw? Ikaw, siya, ako, ug si Danny. Tagsulat Martes Parba Albores, Direktor John Caraca Pujanes, Spener Joel Bense, Recording Editor Randy Tayad, Soundman Alwin Nakurda, dalit sa RMN Drop.